Hello mga kaigsunan! Welcome back sa atong Divine Principle Study. Studyan nato ang Completed Testament. Kay mao ni ang new revelation from God and Jesus to true parents. Kinsa ang atong true parents? Reverend Sun Myung Moon and the Mother of Peace, Hak Jahan Moon. So there is a chapter 1, Principle of Creation. Diri na ta sa topic 4 nga mao ang the parallel universe in relation with our two bodies. Okay, so studyhan na to ang parallel universe. Duha ka universe. So, sa physical universe, mao ni ang atong gipuy-an karon. Ang physical universe ug ang spiritual universe nga mao ang atong final destination. Puhon pag mo abroad na ta sa spiritual world. Okay. So, ang physical universe, mo ni siya ang visible, makita. Then, temporal. Temporal kay, di man ta magdugay diri, lumalabay raman daw ta. So, temporary, meaning na ay limited ang atong lifespan diri, no, sa physical universe. Then, ang physical universe is a copy of the invisible universe. So, kopya, murag Xerox ba? So, kung unsay itsura sa sa physical universe, it's because mo po na ang itsura dito sa spiritual universe. So, limited ang lifespan. Ug mao ni ang place to realize God's will. So, diri ma-implement dapat ang plano ni God, no? So, ang spiritual universe naman is ang invisible, then eternal, forever na siya, no? Transcendent of time and space. Ug mao ni ang atong final destination. Okay. So, mo na atong lugar atong adtuan pag mag-shed off na ta sa atong physical self. Okay. So, dirita sa mga basic needs. Adunay basic needs ang tao. Samtang ni apa sa physical universe. So, unsa man, no? Physical basic needs like air. Number 1, air, water, sunlight, food, clothing, shelter, sex, and lineage. Ay, nangunta na ba? Anong appeal man ang sex diha, ma'am? O, anong appeal man ang lineage? Kaya, siyempre, no? Di mo mong tanong nga anong appeal ang shelter. Siyempre, asa man mo mag-sex dito sa shelter, di ba? And then, importante diha ang lineage. Importante ang mga apo ni God. Multiplication of God's children man na siya. That's the original ideal. Okay. So, ang ato pong spiritual body or spirit self, no? So, kanang duha ka tawo diha, di na sila hiwalay ha. Mo na ang spirit self sa tao ug ang physical self in one. Ato lang gibulag kay for the sake of explanation. Okay. Ang spiritual basic needs naman sa spirit body nato or spirit self, kailangan niya ang love, no? Dili love nga mundane love, love nga true. Then kailangan nato ang truth, which is kamatuoran. Okay, siyempre ganahan ba day kag bakakan ka. So pinaagi sa kamatuoran, ma-bright ang tao, bright sa kamatuoran. Dili kay bright sa kabakakan. Okay. Then, kailangan na to ang goodness. Ang pagkamaayo. Pagkamabuti. No? Goodness, kailangan na sa spirit self. And then, spiritual education. Kailangan niya para balance ang atong mahibalan. No? So, spiritual education. Like the words of God. No? And then, aduna pud tay 5 physical senses, no, nga kopya pud sa 5 spiritual senses, no. So mo ning mga sense organ sa physical
self aduna tay eyes, ears, nose, mouth, and skin, which is copy gyapon siya sa atong five spiritual sense organs nga spiritual eyes, spiritual ears, spiritual nose, spiritual mouth, and spiritual skin. So, spirit, maski spirit self siya, no? Kay siya man gid ang pinaka-essence of a human being. Ang iyang spirit self, mo na ang naa siya power, no? Kay kung physical self lang, wala, dili balance. So, ang tao, kailangan niya ng ma-receive niya ang life elements from God, no? Kung aduna siya ma-receive pirmi nga words of God, no? So life elements ma-receive niya. And then aduna living elements from the spirit self, no? Una ang ma-receive po niya sa spirit self niya. Living elements, the life, no? And then ang vitality elements ma-receive po na from the physical self ngadto sa spirit self, no? Ug mo-grow silang duha. So without ining tanan, kung wala na siya, dili mag-grow, dili balance ang growing sa tao. So ang position day sa tao adunay tulo ka position, no? Sa universe aduna siya ang ruler of these two worlds. So ang atong physical senses mo ay mag-rule sa physical universe ug ang atong spiritual senses mo ay mag-rule sa spiritual universe. Mao nang mga senses nga atong magamit in ruling the two worlds. Okay. So kita ang number 2, kita ang mediator or the center of harmony of these two worlds, no? This parallel universe. So dako og kalabutan gid ang tao. So ang ikatulo nga position sa tao mao nga siya ang microcosm, meaning small universe. Kay ngano man tungod kay naa sa tao ang the encapsulation of these two worlds. Kaya nga powerful ang tao eh. Basta ma-perfect lang ang tao, powerful siya like God. So mo na ang tulo ka position. Ang sa microcosm, no? The physical self is an encapsulation of all the things in the physical universe. Og ang spirit self also is the encapsulation of all the elements in the spiritual universe. That's why gitawag taog small universe, microcosm. Okay. So muna ang relationship, no, sa tao ug sa two universe. No, pag ma-expire na ang physical body, so diri na siya sa spirit world or spiritual universe, no? So moadto gid na siya dito, di na siya moadtog lain, wa siya laing kadtuan. Anyway, dako man gyud ang universe. So diri na nato mahibal-an kung unsa gyud ka powerful si God. Atong istudihan unsa ning physical universe kining atong gipuy-an karon, no? So sa science, according to science, even Father Moon said, no, God created 200 billion galaxies, no? So unsa man ang galaxy? Milky Way na siya. It's a group of stars. And how many stars in each galaxy? Adunay 200 billion ka stars in the universe. In each galaxy. So kada galaxy na siya, ha? Nga aduna pod 200 billion stars kada galaxy. And there are 200 billion galaxies. So,
try daw na ninyo multiply, di ba mag-error na inyong computer. So each stars have planets as dwelling place of God's children. So kada star na siya planets. So i-multiply pag yun na nimo, so sobra na nag trillion, di ba? And each planet has angels assigned as caretaker. O imagine that. So kanang mga angels from other planets nagatour-tour na sila, muagi gid na sila sa planet Earth para mulantaw, mangumusta daw unsa na gibuhat sa mga tao. Kay ang angels ra ba nag-exist gibuhat ni God para sa tao. So ingon ang angels o kumusta naman ang tao. So but there are angels nga nagbinuang sa tao. Okay, nabahin man ni sila, di ba? Na-divide sila into good and evil ng mga angels. Okay. So each planet and other heavenly bodies have all the resources or treasures, mga foods, and all materials needed for the sake of God's children. So naanatanan diha di ay ang treasure kada planet. Dili lang ang Earth ang naay gold, naay diamond, sa panang mga platinum, mga treasure diha. Tanan-tanan naa na siya kay para man na unsa may purpose anang trillions of planets para na sa iyahang mga anak, mao na ang playground sa mga anak ni God. So layo tas tinuod, di ba? God's children are not meant to be imprisoned on earth. Napriso man ta sa earth, kinsay nagpriso nato? Ang mga fallen angels. Sila ang nagpriso, silang nagkontrol, nagmanipulate. So grabe kaayong mga panghitabo nga wa kabalo ang tao nga gipriso day siya. Wa kabalo ang tao nga gikontrol siya from beginning to end. Hangtod karon, so na-imprison ta. So our planet Earth is just our birthing clinic. Imagine, birthing clinic raman dia ini. So murag laboratory siya for manufacturing physical self, no? Okay, so we are supposed to explore the vast universe and manage them through love and our creativity. We are the ear of God's creation. So imagine that. Kita di ay dapat ang mag-manage pinaagi sa creativity nga gihatag ni God sa tuang. Kita ang tagapagmana sa tanang kayamanan ni God, sa tanang treasure, everything. While kita pod ang kayamanan ni God, eternal na kayamanan ni God, ang iyahang children. Pero we are not qualified. So paano maging qualified? So through the three great blessing. So mag-mature sa gyud ta. We have to understand the circumstances of God. We will help God, no, para successful na tanan. Wala ni aberya. So if only humans and angels did not fall or commit sin, the universe is our library or textbook. No need to go to school. We will learn everything in a week or month. We will advance science and technology to the fullest. Okay. So na ang tao, layo ra gyud sa tinuod. So let us empower ourselves as the true children of God, our heavenly parent. Heavenly parent si God. Let us study the divine principle and all the speeches of true parents. So makita ninyo ang naana sa internet, no? Speeches of true parents, daghan kaayo. So mo na ang adunatay 8 great textbook, no? Nga gihimo gyud na ni true father, ni true parents to educate, once again, educate ang mga children of God. Kay wala mabalance ang education, no? Logi kay ta. Wala good na balance. Okay, so mo na ang atong topic sa parallel universe and our two bodies. Makita na to unsa gyud ka
ah giunsa ta pag binuang no kay ning layo ra tanon nga gipaduol ta sa hell. Okay, so that's all for this topic. Thank you. This is Percy Apas. Namoingon. God bless everyone. Bye bye.